Taod po sila sa ligid guys. Kay gitangtang. Kay taod ang adjuster sa ligid. Dili man pwede nalustrade man ang adjuster, dili pwede ayohon ang yang adjuster og dili tangtangon ang ligid. Nagibutangan po og wheel seal ang sprocket ani. Katong gadala og tuyok. Wheel seal og bearing. Okay, mas dali kay madaot ang bearing ani dai sa tuo. Right side. Okay. Tungod sa iyang pagpaibot. Anak ra nila na pagtaod ani. Master na kaya ni sila mo tirada ani kay kuha naman eh. 7 ka tuig naman ni among harvester. 2019 god. Oh, 2026. Ito na katuig. Tidak sa us. Dire ligot na ilalong ba? Dara, oda. Tidak kay gamay. Tidak ka tapos. Nani ra pagtaod sa ligid. Okay ra itaod ang ligid basta kay patag. Ang lisod kay itaod og dito sa basakan. Nya. Lawang pagid hawbo pagid halbo pagid ang basakan. Manay patig ang pikiha. Pero ginani lang labi nag dryer Semento. Baba pasal sakit. Panel kameril. Ay sa kasano kay mo sangit ang ipon. Sulod na. Hop. Bakit lang? Sprocket na lang, kulang. Ilisanan pa ni siya og kwan. Bearing o wheel seal sa tunga diya sa iyang kwan transmission. Sa iyang sa ngalan na ng batikolon kanang des tunga. Ayan diferensyal. Skili dia sa axle na wheel seal o bearing dia sa sulod. Apoy wheel seal o bearing sa gawas dol sa sprocket. Sulod na. Kanil. Ibangilon na nil. Ano? Dra. Paano yung bara? Ibabara na yung para. Dibati ibaba gara mulu agdas tama. Masulot tintak na kulang ni. Diri ba kining dia ya. Wala pikir sipa ni. Ako sipa. Ikaw sipa mo. Yay. Sugot ko sipa og makasipa pa ko. Saon naman hindi man ko kasipa. Tan-aw ra ko dre. Tig video lang ko silang gihimo. Sayo mo bitas ba? Sprocket na lang ang kulang. Wala kasulod ang sprocket. Gamay rin pipila na. Bigmati na ako, bigmati. Ito pre ka niya. Palitat, netlag daw pa.
Kini ding tunga nga ligid. Ito pa din, palit pa din. Kining tunga nga ligid bing, sa tunga bing. O sound din nga gamay arong mo medyo mainat. Di ka nang sa ibabaw ba? Sa ano ba? Ay, sunod. Palingin, beliya na, beliya. Hindi ko tabi. Udtong totok. Pa! Si Baro. Boss! Pa! Si Papa Manuel. Pa na! Kanang baro, kanang baro. Ato na. Ate, wala noon. Wala na noon. Wa madag sipa. Nahuman naman. Okay. Taod na. Dali ra kay pagtaod. Oh, pwede yung patawad og ligid. Oh, aniya lang din sila og naay magpataod og ligid. Servister. Dire lang. For hire. Bye-bye. Mara to. Okay na, adjuster na lang